So sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suping tigpaminawan niining handumanan sa usa ka ahon. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Arnold. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. For Mama. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? May kining sa kalalaki nga taga Davao City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Arnold. Arnold, kuyog ta. Asa man ta bay? Kita ta kwarta. Dili ka maskwela. Kamusul sa klase, kita kwarta. Kapoy na sa eskwela eh. Kita ta kwarta, ro kapalit sa gusto. Sana? Sige. Unya, asa man ta paingon? Kuyog lang nako, kay bahala. Magkunsa man ta dinhi sa carbon bay? Kay bahala ki. Isa ka ba? Nilaw na lagi ka bay. Yaray. Unsa man? Kita ka na mapayag ni palit og lamas. Oh, Awa, way matarong sirang yang bag. Kita ipitaka. unya. Agsaya-saya ko siyang tungod ha. Kanya, kuha ang ipitaka. Ha? Mangungot ko bay? Tabtawang ka eh. Ano kwarta ta ba? Bay, Tina, pag nagpayot nun. ay, ikaw lang ko tay. Ikaw lang kay kusog mga dagan. Magsakpan ta, dagan mga kusog dagan. Tina, Rina, ato sundan mabay. Tina. Sige na lang ay. Nalingaw na ang babay ang tanaw sa kong amigaw nga. May sayaw. Akong kuto ng hambag. Nakuha na akong pitaka. Kusibot ako. Pilipag ginagawa ba yun? Pilipag yung biyan nuloy. Kuha ang ginong pitaka. Numbay na. Salamat ba ya? Sunod ba ya? Kuyog yapon ta. Aray di ay ha? Mao di ay nga wa ka mo eskwela. Kay nagtuo na di ay kag binuang. Nanguot ka pag pitaka. Nagtuo ka way makasulti na ako ha? Ha? Hindi ko yung naman gusto sa kong amigo. Ayaw na ginigos ba ha? Imo ba gani ning usbo ng pagpangawat? Ipapreso tagyog ka. Mamaling ta puyo, ma. Adto na tapuyos Dinagat Island. Kay kuyaw, kung anhi ka magdako sa Cebu. Mahimo niya kang tulisan. Bata kapag gani, nanguot ka na. Ma, Mao nakahukom is papa nimo nga mobalhin tag Dinagat Island. Pero malikay kas imo mga amigong kawatan. Karon nga niya anatas Dinagat Island. Pagtarong na gid og eskwela ha. o ma, nagbinatan ako. Mayo. Kay wa gyud ko ilaing gipangandoy dong. Nga mahuman gyud ka og eskwela. Ha? Moadto ka og Manila? O ma, manangin ko nimo nga muadto kong Manila. Mag-ulsa maganda sa Manila, ha, Arnold? Manarbaho ko pa. Total, humanam ko eskwela. Unsa man dong. Ato lang ning tugtan si Arnold. Ay, patual na na eh. Total, dako na ba na? Salamat pa. Kinsa may sak ani mo dito. Nikontak na ko ni Tiyo, ma. Adoro ko mo abot sa ila. Maayo hinuon. Pag binuotan taon dito ha. Ayaw pagpabadlo. Uma. Libre ka din hitanan kay pag-uman kung guti ka. Salamat, Tiyo. O sa man trabaho ay mong gustong sundan. Aw, bisag unsa lang, Tiyo.
Ang importante nga makatrabaho ko aron makapadako kwarta nilang mama. Sige, tabangan tika. Nga magkasunod og trabaho. Salamat tiyo. Salamat intawon kay may trabaho na ko. Inigsweldo na ko. Magpadako nilang papa ug mama. Bay, Arnold. Bay. Sildo na turon. Inom ta? Di na ko ba yun eh. Kay anugon kayang kwarta bay. Magpada para ba ko sa mga ginikanan? Unsa man tawag eh. Muram kag minyo na. Ay si padag kwarta nila kay maana na. Bay. Kung magsige kag pada nila, unya, di na kag pada. Kasukan ka na. Kay nana naman sila imong padadan, imong hatagan. Oh. Lingaw-lingaw, mitas ulit tawap ka. Dili na, inom ta. Wala ko makauyo na imong gibuhat, Arnold. Diyo. Kada uli ni mo, hubog ka. Wala ka kinatigom sa imong sweldo. Wala ka kapadaan ng mama ni mo. Oh. Padaan ka sa mga barkada ni mo mga bisyoso. Diyo. Undang ka na imong trabaho. Ha? Undang ha? Oh. Kay patiniyon ka sa pagkasundao. Unsa? Sundaw tiyo? Oo, na ako'y kaila. Pasundon ti ka pagkasundao. Aron, malikay ka sa imong mga bisyo. Sundaw na di ay ka? O ma, og to ako ma-assign sa Maguindanao. Pero mag-arian lang gyapon ko dinhi sa ato. Ano nagsundaw man taong ka, uy? Unya ato pag yung ka ma-assign sa Maguindanao nga, gira man na perme diha. Okay ra mo way problema na. Kung patay, patay ko. Uy, Uy, Arnold. Sige mga pa. Mubalik na ko sa Maguindanao. pag-amping in town dito permidong, ha? O pa. Padi, nabi nang regasya mo. Kinsa man ba di? Si Ros. Ako pa mo. Muna po yaban, ibo kaya mo. Klaro day. O lagi. Tinuod ka, Rose? Uyab na ta? Oh, Arnold. Kaya ang tinuod. Ganahan sa kayo kanimo. Salamat, Rose. Basta ayaw lang bigay ko pinuangi, ha? Kay, unay yung tagit ka ba? Anang gidadani mong pusil? Uy. Rose. Basta lumaptos ko, ha? Nanong madlog umamaptos ka? Aw, magpakasal ko takot. Basta ba yun? O, lagi. Ha? Muada tas inyo? O, day. O, ato na kang puyo sa mo. Aron, inikuli na ko. Makaduan po ko nilang papagmama. Sige. Basig nagtuo kang nalipay ko nga nagdadakag babae dinis Alto Arnold. Ma. Dugang-dugang na nasgastuhan. Ibaw ka ba yun, ha? Nga, naa pa ng imong mga manghod nga nag-eskwela? Ayaw ka bala ka, ma. Muhatag bita ko ni mo, iniksweldo na ko. Salamat itahon nga. Isugot ang akmong labaw nga muli kog sayo. Papahawa Sige, ay pahuway. Papahawa mo! Mama mo dun sa... ka! Ha? Pulayas mi din, he! Bitaw! Sige! Nag-away si mama at si Rose. Ma, nga naman yun? Mayo kay ni anak, ha? Hala, hipusa dag inyong mga gamit din, ha? Upang layas mo din, he! Ma, nga naman eh. Basig nagtuo ka nga nalipay kung nagbinyo-minyo ka. Oh, Wa ko malipay. Kay dili na mi kapahimusan ang kwarta nimo. Kay naaaras imong asawa. Mapaglayas mo din, he! kung mo imong gusto mga bubiyak mi din, he. Sige, ug magkalimtanay na lang ta. Kalimti ko mga imong anak. Kay kalimtan na ka nga akong inahan. Dong, naghinuktok na sab ka. Naguna-una lang ko nilang papagmama, day. Pila na katuig ang nakalabay, sukat nga ibiyatan nila. Nabalhin na lang ta din sa Davao. Pero wanagid ko makaduaw nila. Maulaki. Unsaon, suko mo gud kayong imong inahan nato. Pero bisag unsa ka dautan sa ginikanan, day. Ginikanan gapon sila. Maugyod. Unya, unsa may imong plano? Muduaw ko nilang papagmama, day. Mangayo ko nila pasaylo. Maayo pa dong. Oh. Ito bagas na yung cellphone, oh.
Kinsa man nga nawag? Ang ako ning mangod. Hello, day? Hello, kuya. Oh, nganong magilagman ka? Unsa may problema? Kuya, wala si mama. Ha? Unsay wa na si mama? Patay na si mama, kuya. Unsa? Gibiyaan na ang mama, kuya. Ma. Ma, ko nakapati ka ba nga nila? Ma, pasayluak, ma. Nibiya na lang ka nga. Wa ko makapagayo pasaylo sa kong pagsukol ni mo. Pasayluak ko, ma. He said, my son, I beg of you, I have a wish that... Namatay si mama nga wagid ko makapangayo o pasaylo niya. Sa mga anak nga naminaw karon, tahuran ninyo ang inyong mga ginikanan. Kay bisag unsa pa sila kadautan, ato gyapon silang ginikanan. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.